Hello, welcome sa atong tutorial karon. Atong tun-an ang mga basic nga termino sa chessboard. Ang chessboard adunay 64 squares kani ug atong ihapon na tanan 64 na ka squares tanan. Naay 32 ka buok ginatawag nga dark squares ug 32 pud ka buok ginatawag nga light squares. Okay, kaning puti gitawag na siya light squares, kaning green gitawag na siya og dark squares. Ang uban nga chessboard, ang color sa dark squares magdepende. Naay usahay color brown, napoy usahay nga color green, or naapoy blue, depende sa chessboard. O basta kay ang medyo darker nga color gitawag na siya dark square. Okay, pero ang lighter nga color gitawag siya og light square. Okay, now inog set up nato sa chessboard, kinahanglan atong bantayan para dili mabali. Atong bantayan nga diring dapita sa pinakawala nga bahin, kinahanglan nga dark square ni siya. Okay, so kinahanglan dark square na diha. Ug ma-light square gani na diha, bali ang pagka-plaster sa chessboard ug dili pwede ma-plaster ang mga pisa, no? So atong bantayan inog plaster na to sa chessboard, kinahanglan nga ato dayong tan-awon ang dark square nga color sa square diri sa pinakawala nga bahin para insakto ang placement unya nato sa mga pisa. Okay, now kani siyang tibuok linya sa letter A. Okay, tibuok vertical line sa letter B, tibuok vertical line sa letter C, tibuok vertical line sa letter D, vertical E, F, G, og H. Gitawag na sila og files. Okay? Halimbawa, nakita na to ang letter na letter A, letter B, letter C, letter D, letter E, letter F, letter G, and letter H. Example, J file. Okay? Another example, kani siya na gitawag ni siya og D file. Okay? Kani gitawag og B file, kani gitawag og F file, kani gitawag og A file. Okay? So atong binagsaon, no? Kani siya A file, then kani B file, kani C file, D file, E file, F file, G file, H file. Importante ni nga mahibalota ni nga termino kay magamit ni sa ngadto-ngadto na to nga pagtuon sa chess. Kay usa ka mabansay, kinahanglan mahibalota sa pinaka basic nga termino sa chessboard. Okay, munay file, no? Now karon, kung atong nabantayan ang naay numero sa kilid, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Gitawag na sila og ranks. Okay, rank, no? Halimbawa, kana siya, gitawag na siya og first rank. Okay, kining grupo sa mga squares din no? Kining grupo sa mga square na muna sila first rank. Okay, sa ikaduha na pod, gitawag na sila og second rank. Dayon pasunod, third rank, fourth rank, fifth rank, sixth rank, seventh rank, og eighth rank. Ingon na. So atong usbo, no? Kani siya gitawag siya og file, pero kani siya gitawag og rank. Okay? Sige. Pero dili na to kalimtan nga ang
dark square sa left side, okay, kinahanglan naadjud siya sige sa left side kung mutaod ta sa chessboard para sakto unya ang placement nato sa mga pisa. O sa sunod nga video atong hisgutan na pod ang algebraic notation kung unsaon nato pag-istorya ang chessboard. Kay sa tinuod, pwede tang makig-istorya sa chessboard. Okay? Atong tanawon unya sa sunod nga video.